ang makapakumpleto sa atong healing. Kung doon natin pangayoon nga healing gift sa Ginoo, maogyod ang pagpasalamat. Kung kutob ratas healing, unya way pasalamat, dili pa na kompleto. Ilingi ay mong tupad ing na kapila na ka naayo. Kapila na ka naayo. Nya kapila sa ka nagpasalamat. Ako karon napagaw. Kadaghan na sad ko napagaw. Ang ako yung mahinumduman basta maglisod na kog tabi. Ang ako dayong pagkayaw-yawan. Ingon dayon ko, Ginoo, salamat na napagaw ko. Kay makaamgo ko nga ngako diyang tingog dili diyan ni ako. Yaw-yawan kay ko. Dali kay ko makayaw-yaw sa Kristan, usahay sa liktor, da mirisi napagaw. Niyag ayohon ko sa Ginoo, ani, sa naman sad. Di na ko muyaw-yaw eh. Pasalamat na ko, ako na lang hutdo na kong tingog sa pagpamaligyag slat. Bahala nag mga bungol na mo diha, o bahalag pagaw ko, mamaligya gyud kog slat. Muna, ang pagbuhat og maayo, maogyod ang nindot nga pasalamat. Dili ra ng words. Kining pag-alagad, maogyod ni siya ang timaan na kita nagpasalamat sa Ginoo. Ang pag-alagad. Muna sinaaman, niingon siya, di ay akong offer nimo. Niingon ang propeta si Eliseo, di ko mudawat anak, kay wa ko magpropeta para mangwarta. Insya Allah, di ka mudawat, tagain na lang kong inyong yuta dinhi, kay dadon ako sa akong nasod, anha na kumualagad sa inyong Dios. Alagad. Ang kadto sang Samarianhon nga usa sa napo kasanlahon nga naayo, nihapa siya sa tiilan ni Hesus. Nagpasalamat. Kanang paghapa, timaan as pagpaulipon nga andam na kong mualagad kanimo. Ana, gilingi ay mong tupad ing na kusog ka mualagad o kusog manugo. Ing na pano? Na kusog ka mualagad o manugo. Og manugo na lang sad ka, di ka mualagad, may pagmasakit na lang ka. Way kapuslanan. Gusto magkakamanugo, ala, masakit na lang ka para magsige na lang yung kag panugo. Tagay kog tubig, ilisi ko, dadakos doktor, limpyuhi ko, ligui ko, may paginana, hungiti ko, may paginana na lang ka. Hinugo magiday ka. Pero ayuhon tas Ginoo, mualagad ta. Doon na say sakit nga ikauwaw, kaning gitawag na to moral sickness. Kanabang ang atong dungog maoy murag gisanla. Kasuway mo ana, kanang mauwaw kas imong gibuhat. Kasuway mo. Nya kung naay taong moingon nimo maging sino ka man, mamahalin kita. Unsa imong bation? Kanabang moingon bisag buhaton pa nimong tanang sala, you can always count on me. Unsa imong bation? Awa mo'y bation. Grabihan ninyo, no? Malipay ka, oy. Nya sa imong kalipay, andam kang mo, alagad, buhaton nimo tanan para sa niya. Karon dunay rally against sa ato karong present nga administrasyon. Nga naman, pagka 1986, guba kay ilang dungog, morally
murag gisanla ang mga Marcos family. Nangalag kawatan, kurakot, diktador, hangtod nag-i-impeach, pinaagi sa people power. Bati kay silag dungog. Pagka 2022, niingon ang mga Filipinos, okay na. Musalig minimo pagbalik sa junior. Ang sa may gibuhat ni junior, ang nitabang niya para makalingkod pagbalik pagka-presidente, karon na nag-antos na. Na nag-antos. Ang number 1 yung nitabang niya, mao ang mga Duterte. Una, ang iyang papa, gipalubong, dugay kay itong wa malubong, kay morally sanlahon yun. Kanang wa giayo para sa mga Pilipinos. Munang wa gipalubong sa libingan ng mga bayani for how many decades? From kanus ato namatay, 88. Hangtod na lang ugwap amulingkod si President Rodrigo Duterte, di gyud malubong. Purting lipaya nila ato. Ang paglubong palandaan, purting lipayas mga Marcos. Sunod, ni suporta na sad ang Duterte, ni tandem sa ilang unit team si Vice President Sara Duterte. Purting ninduta nila, humot kay sila sa mga tao, landslide tungod kay nabango na ang dungog. Ako, naingon jud ko, gipalubong ni Duterte si Marcos Sr. Karon nagkuyog si Sara Duterte o si Marcos, kani tininuod na gining pangalagara. Oy. Nabudol. Pero wa man ginaangkona sa atong presidente, tagaan lang sa nato siya og benefit of the doubt. Ang ako lang hangyo nga iyang untang magpakabana unta siya sa nanghitabo karos Pilipinas. Kung dili man siya mao'y nagbuhat ani, ibutang talang in quotation, kung dili siya mao'y nagbuhat ni ining trillions of corruptions, ni ining mga injustisya left and right, ni ining mga substandards nga mga projects sa DPWH o uban pang mga departamento, kung dili man siya nagbuhat ani, iya untang tagaan og tinuod nga pagtagad og pagsulbad, dili kay magpakahilom lang. Kay ang iyang pagpakahilom, it's an outright affirmation na ako'y nagbuhat ani. Ug mao nay angayan natong ipetisyon sa atong mga rally, kining ato rong misa pre-rally ni nato. Ampo na dili na unta magpadayon kining kabuang sa atong mga pipila ka mga government leaders nga gipahimuslan ang atong pagbinuotan, ang atong pagdawat nila bisag masalaypon, ila pag yung pahimuslan. Ato nang ipetisyon sa atong misa karon. Prayer rally ni. Di ta dito sa karsada kay pagaw kay o asag kumaanad ana. Anhi ta dinhi sa simbahan. Ikaduha, muhangyo tas Ginoo na panalipdan ta ni ining mga linog, bagyo ug uban pang kalamidad. Ang linog ro nato gatabok-tabok way siguro karong taod-taod. Mababaan na ba sa nato usahay? Sunan gana? Bugo, paghuman dayon, sunod dayon ang dito. Bagyo, sunod. Davao, sunod. Karumbag o nasad. Hain to napita. Sambales, ana. Lingiyay mong tupad. Ingna,
dili ka ikay naingnan. Ingna ba? Nganong nakasuod maning gahom si Yawa nga muguba sa hinimos Ginoo, pinaagig linog tungod na kay dili na tasuod sa Ginoo. Basig naliwat ta sa siyam kabuok nga human nakadawat og grasya, wa nay pakabana sa pagbalik sa Ginoo. Magbalik loob na tayo sa Panginoon, matud pas Tagalog. Balik loob. Nindot kay ng ilang term sa Tagalog. Ang paghinulsol gitawag nilang balik loob. Unsa man na? Balik sa imong kasing-kasing kay naa dihang Ginoo. Hinaot unta ang atong presidente magbalik loob. Dili hanggang isip lang at guni-guni palagi. Dapat puso niya ang kaniyang sisihin at busisihin. Hindi lang yung mga salin at saka yung confidential fund na napakaliit. Ang mga billions na confidential fund parang wala lang. Tagalog ko gamay ha. Rally good ni. Ang billions na scams na nawala na pera parang wala lang. Ang 125, 150 million na kusing lang na sa Tagalog, sinsiyo ra na. Sige haghisgot, hapil ng atong bagong ombudsman na questionable sa gayong pagka-insert niya. Ang una gyapon niyang agenda, confidential fund lang gihapon. Kamusta pa man ta magbago? Kutob na lang kita, anak. Pero good ninyo, good, mga asawa, ang imong bana nagbinuotan na. Hisgutan ba na nimong iyang pagpangabit 20 years ago? Manong imo pa man ang hisgutan na nagbinuotan naman siya for 20 years, wa naman siya muhilabot og laing babae. Mutanaw naman lang siya sa picture. Nganong imo pa man ang ikarga ang katong wa na niya buhata, di ba? Ngimong bana palahubog kay una karon usa na lang ka botilyang grande nga Red Horse ang imnon, imo pa man yung yaw-yawan, di ka ka-appreciate nga wa na magligid sa yuta sa kahubog, niinom na lang na og gamay. Ayaw sige hisgot tong pagkapalahubog. Hisguti ang iyang kausaban ing nasa una no magligid gyud ka sa yuta. I give thanks to God. Kay karon igo na lang mamuwa imong naong. Di ba? Kanina tang ingo din na imong bana, sana all. Pati na niyong suura. Na, karon dili sila ka-appreciate sa atong pag-antos. Nagiantos nato sila for 3 years nga ni-increase ang atong utang og 5 trillion pesos. Nga wagi project pulos pag yung palpak kung doon na may gitudlo nga project palpak hasta paglinog nato dinhi ofiran pagitagtag 20 pesos nga kilos bugas. Kita ganili naghinatagay na tagbugas sila mamaligya pamangyog 20 pesos. Sobrang panginsultos mga Pilipinos. Ug dili man ang atong presidente ang nagbuhat ana, I hope iya nang aksyonan kay pakauaw na gi-cancel na sa South Korea ang pag-release atong loan kay wa na siya pagsalig sa Pilipinas. Daghang nag-message nako, pader, kaming mga OFW, ikauaw na namo ang atong presidente kay gisaway na mi dirig maayo sa among mga amo, bati kay gi-image ang Pilipinas karon. Kanus apamanta manglimpyo aning lapok sa atong naong mahal nga presidente ug kamong naa sa Senado, Kongreso ug naa sa atong judiciary. Kanus amanta manglimpyo, di gyud mo kakita sa kahugaw na sa atong naong gisanla na ta, sanlahon na ta, gikahadlukan na ta sa ubang mga nasod. Wa na magani mo invest na to dire, napabagoy mga investors, wala na kay mahadlok na. Kita na layo ang mahadlok.
linog na lay atong kikahadlukan. Pero gilinog na ta nining korupsyon, gibagyo na ta nining inhustisya. Sobra na. Di pa mo ka-feel, unsay dangatan sa inyong mga anak. Ako wa man ko'y anak, kay wa man sad mamabdos. Wa man sad hilabti, kamo ba sad? Igo naman ko. Adugay nga katuganan tas tinuodan ano. Ana, ako lang yung gipahungaw ba kay pasalamat bayatang sige mong pamalit og slots. Kining inyong pagpamalit og slots mao ni hinungdan nga ni atanining mga developments. Sa atong prosesyon kagabi ang dag-ong pertinang bugnawa kauwano na sige nagpangilat ingon ko sa mahal nga birhen kung nalipay kaning among gibuhat mga 1,000 biya ning prosesyon ay lang sa uwan na pero imong uwanon matiwas kini akong kapagaw di ra ba jud ko magpandong wa man sa gid uwan na pagaw lang yapon ayo ingon ko, mahal nga birin, ugma, mao na rabay imong pista. Yan ingon rabay ning taga Compostela, first time ko nun nga nagpista, yun nga murag pista. Mo tinuod ba? Basig na nga matay na sa itong naghimo, ani kamo, wapa mo kay bao. First time ni ninyo, first time sa dinako, magpista ta karong hapon, katapusan na itong misa karon, alas 5 sa hapon, iguman ana, wala na tayo misa sa alas 7, mga onta dias gawas magdatas ato mga pagkaon kanang gikan sa inyong kusina dad adinhi sawan atog kaon kana mga kinilaw ninyo nga puso saging mga unsa pa na diha mga ginamos dad adiri pro pakapinilan sa glitson siguro gamay o kanang nagmog pista man ang sabi mo kapinan butang diha natos gawas ngaon ta diha naay mo entertain nato napo ka grupo mag unsa na sila diha sayaw tumbling pag-honor nato sa mahal nga birhen. Akong giingnan sang mahal nga birhen kanindot unta kung wa lang gyoy daotang sitwasyon o daotang panahon. Saman. Okay? Ingon day mahal nga birhen unya deg naa di day mo mudayon. Nako, dayon oy. Dayon gyud. Ana na siya. Ligon nga pagtuo, pillar of faith. Mutuo ta nga ang sanla sa Pilipinas, ang sanla sa kasing-kasing sa mga kurakot na to mga officials, pwede ra ginang ayohon sa Ginoo. Mutuslod lang na sila kapito. Pasabot, maghuwat patag 7 ka eleksyon, una pa na sila malimpyo. Nya kada eleksyon nga moabot atong ilisan ang mga sanlahon. Nya moabot ang 7 ka eleksyon, hurot na tagkamatay, basin pa limpyo na sila kay gisugda nato paglimpyo karon. Una, din atamanawat anang kwarta nga ilang ipanghatag panahon sa eleksyon kanang kusog manghatag mga sanlahon na. Mga sanlahon kanang kusog manghatag ayaw dawat butar bisag wa pa kay ihatag diha. Di na sa tamuoyon anang sige nilang pangangkon anang mga projects nga butangan dayon nilang ilang mga ngan o mga naong as if sila kuno'y tag-iya anang among project. Kita ang nagbuhis, kita ang igarantiya ana. Ang atong naong mo ibutang dili ang ilang naong. Ingay mo tupad, ina mo sugot ka, ibutang imong naong. Bati-bati, ra ba sa tagnaw? Sumaon ba na? O malipay ko nga maingon, gikan sa katawhan sa Cebu. Project gikan sa katawhan sa 5 distrito o sa asa pa ng distrito ha, 24 distrito, unang distrito, katawhan. Ana, ayaw ang ngan sa leader kaigor na siyang nag-approve. Ako din maingon mo, Padersiano gay mo, dili oy, taga Compostela, gamay ra kong natampuan akong slot, gamay ra. Nakaspend na ta
og slots. Mo ni atong mga slots karon sa PPSC niabot na og 37,444 ka slots ang atong halin sa PPSC. Tag 100 pesos niabot na nig mga 3.7 million. Dili na akong kwarta, inyo ng kwarta, ato ning kwarta. Dili lang sa territorial appeal ng mga online nato nga parishioners nga nagsigig tan-aw nato ug nagtabang nato nga dili taga Compostela pero nibati nga usar ta kasimbahan. Dili kay kapwa Pilipino muunay pagpapriso sa kapwa Pilipino nga way basihanan. Kapwa Pilipino muunay pagkurakot sa mga proyekto labi na gyud sa flood control. Sa iyang kapwa Pilipino, way mga batasan, way igabahos, way utang kabubuton. Gibangon ang ilang dungog, karon gusto nilang matumba pagbalik o matunas nga wa nagyoy pagbalik. Kuyaw kay na, muna ingos Kristo ang imong pagtuo mao'y nakaayo nimo. Salamat sa namalit natog slots.